Wow guys, now karon dire sa Libuna sa dagig view. Oh. So mag road trip ko karon sa Barangay Pungol dito sa Libuna, Bukidnon. Enjoy sana ako ang view guys. Sada nang dalan dire. Nagdakilang ko ano kay Brown. Oh, wow. So mag road trip na sa Dakaron guys. Ubani ko ninyo. Tara, let's go. Ganda ko road trip dire sa Libuna guys, paki-check na lang sa akong videos. And ayaw kalimot subscribe ha. Wow. Langit to nitong yung adalan.
bida ba. Direta guys, right turn ta. Unahan, right turn ta unahan. Sa una pa mga 2000 sa dugay na. Dili ni simentado dre. Rough road kini. Karon wow. Wow, grabing taas langit eh. First time pa na ako nakaagi diri nga simentado na. Sa una kuan pa kay ni rough road. Karon tsada naman kayo. Mga empleyado. Street kayo. Kiniyaram ko ng street. Kuan sa mga pinya. Big view eh. Gamay lagi ka pangagi diri guys. Both sides, left and right, mga pinya na. So makita ninyo sa aerial shots mga nata sa atong pinyahan guro. Uy, kaulan. Oops, kaulan din na area. Sige lang, okay lang, at least nakaligo atong akong
PM. Ay, kaulan, nakasakpan ng tag-ulan din eh. My God. Sensyahin na akong video guys kay sakpan ng tag-ulan. Para shortcut pa dulong ang laturan. Dari medyo nihinay na siya. Grabe dalan to eh. Nato'y subscriber na ko nga saan eh nga taga Barangay Pungol, Libo na Bukitan. So ma'am, nara ma'am, akong i-road trip ang inyo ang lugar Pungol. Kaso masakpan mag-ulan. Ayun, pakita kaya po ni mo ang view niya.
dili pa man siya makita eh. Signal dire guys. Di sa Google Map dili man. Asa na ko dapita? Sa unahan is pungol. Ulan dire ah. Di na sa dinyo makita. Dagan pa mga balay-balay dito. Lagi so. Gutasan, Kalasuyan, Tamusan ug Butok. Dito na siya. Simentado pagyapon no. Simentado pa. Pero ito nahan. Hala, balik ta. So dili na kung madto dito na ano kay ni bundak ang ulan no. Ito, yan kay di na kayo maklaro. Ito ni bundak ang ulan dito. Dire siguro ko tama na nga video guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa akong pag-uban sa akong road trip karon. So salamat sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Bye bye. Peace.